Happy Valentine's Day. Di mo tinggal guys. Happy Valentine's Day ha. Di ba po na? Ha? Insag tinggal di papa? Happy Valentine's, Kim. Happy Valentine's, pader. Happy Valentine's mo tingog. Happy Valentine's Day. Di mo tingog, guys. Happy Valentine's Day, ha? Di ba po na? Ha? Insag tingog di papa? Nahurot? Naurot ko nung tingag ni papa guys. Pastilan. Dari may mag-date guys ya. Dari may mag-date sa labhanan. Happy Valentine's pader. Happy Valentine's. Hi guys. Good morning. Di amis labhanan. Nagbubalintong mi dari dia. Mag-video sa ako. Dadar ako dari mo. Tabag kumbati. Iliya kumbati day. Happy Balintong pa. Simuta. Sama na. Tabag man kay King. Happy Balintong ninjong tanan guys. Happy Valentine's Day. Natang tanan. God bless and amping kanunay. Tapos kim-kim ga. Dararami mag-date si Papa Gabriel. Las labhanan. Dani matog. Hari ko may matog guys. Dari na. Sa pelanggan. Ang humuhumu. Seryoso magkaduri hang kabubalintong dia. Grabe mga diri sa seryoso ah. Unta man na. Yes no. So imna na son rocks pa hani ba imna. Wait, saan lang happy balintong di? Happy Valentine's Day, guys. Darag mong balintong dala mo na ha. Ari may mag-date sa labanan. Ha? Ano na matok? Ari ko na may matok guys ha. Ano naman ha? Ari dari mag-date sa may dalas labunan. Di ang nagam labunan. Dari tamatog indang gabi ma. Na sila kuya tudanan. Abang Kim, kumbati Kim. Kumatiwa sa bidari guys. Oh, mana to. Happy Valentine's Day na tantanan. Happy Hearts Day. Unta daghang mo bubulintong sa gabi di nang motor. Kasagingan. Japon magbubalintong motos kasagingan ha. Sila nagajud. A few moments later. Nantiwa sila pangaligo guys nga basa mi. Sungsung sa uwan gikag merkado pastilan. Padung naman mi uli. Daras tengah-tengah das kuan, mi kasilungan guys ngaligo na laman. Sungsung na suwat. Pastilan. Ligo Kim, muktiwas. Naligo na nas Kim ganiha pag humanog labar, ligo ko tro. Aron masaan. Wala guys, imbis ko maligo ron, gaway taron ko gabi kay nang tanaw mi dito concert sa gym, pastilan, ron naman mga basaa. Happy Balintong Day. Ligo nas Kim. Ligo ko. Ligo ko. Nangumpra man mi guys ginakmay niya. Ang paras ng tinda. Basa mi pag-uli. Silan. Karang pugnawa guys, pastilan. Kasi ning kandingan ta. Dahil ka mong laban kanina dia. Mong laban. Ha? Wag ka naligo na. Wag ka tugnawa. Ha? May ice naghagbang-hagbang. Pastilan guys, naku na ice naghagbang-hagbang. Ligo na ito, diba? Name palit, make pilit guys niya. Muna yung mga isa sa manggingatos merkado. Na guys, ato ning bikohon ron mo na yung handas papagabres Valentine's Day, char. Para guys, dua-dua nagtakyas uwan. Dito na naman mi guys, nakabasa naman mi. Harus tugnaw na ano. Inawa na makuwan. Di. No, kambing. Naramili ko guys katinaw, nung gagawin ko.
Pastilan. Guys, nahumanas pa pag Gabriel. Oh, kod-kod. Kaya mga bikuhon tong ang magipalit nga pilit, guys. Kaya yun dyan, magbubalintong po, Miss Papa Gabriel. Diyan pa, nabubalintong nga, sakit na maghana yung mong likod. Kaya pa ka mo bubalintongan za? Kaya pa ka ha? Aron guys, kaya pa ko nun sa magbubalintong. Bao pod. Kay mukat ba? Kay mukat? Kaya mo katagagi. Balintong ko numidari guys. Agi kau diha, Inday. Magbubalintong pagkaan za. Ha? Balintong, uy. Di naman, di maka magbubalintong. Ano man? Ha? Kasinggit man sa bubalintong-bulintong mo no diha. Pastilan. So, yarn, maglatik na sa papagabi. And, luto na siguro gizaha da rin koan, gidangag nga pilit. So, taglilian da rin kayo sa katang pilit, nga rang kadyo kalagkit, char, lagkit pas dong uyab. Di ara guys. Wow, aralami akadyo pagkadangag. Maadyo dahil ni guys, ni nga ni maghimog biko kay, labi nag-inlab ka adyo kay lami ag resulta. Char, kumbati pa dir. Kumbati, leuk ka. Ha? Leuk kang maadyo. Sa. Mangilaag kay ta. Pa magnilaag guys, magnilaag kay kuno may insa guys. Kamoy Nilakas na sana. kamoy ripiri. Nilaag kay day pa. Nilakas na sana. Mo na day Ming, aron Ming. Aron, nilaag kay na naman sa nahuna no. Nahuna na labay daghan wa nay buhat. Nagkatawa guys. Daghan na lang yung nahuna wa nay buhat. Pastilan. Oh, pastilan guys. Magbiko sa mi guys kay madyo na lang insang magbubalintong taan at ay snack. Paano? So, maman sila favorite luto ang Papa Gabriel guys, biko. So, mga naging si Jasay luto ka magbubalintong ko na may unja. Pastilan ginawa ko Lord. Kamoy repere ko no guys. Pastilan. Na lang. So, antay laaganan guys. So, mantay kanang na ay kuan nga laglaag kasi magbunak-bunak ra ready ta maglaag ari tas bahay. Ano ba rin ngita pa man tag lugar nga mga disgrasya tang dangeg agagyanan ron ara tas bahay. Taasin lo. Da ko na itaasin lo, arang hinlo aja siniligan na kada. Alright, then na guys, magbiko, maglatik na des Papa Gabriel, isa na lunod agatang tuno. Okay, then na guys. So yun sa haram pagtanaw nan jadi guys, magkaraw-karaw na tada ni sa teng latik. Ana sigan padir. Kisa kura. Oh, nah, si Zara kono guys. Grabe kasi di kasi kuno sa pahasipun guys, hadlek kasi ma. Kuan? Pagpuk karang subunan. Okay, sige. Wait. So manay katang ibutang guys, kinugay og atang 1/4 nga brown sugar. Good for pang isa na sa kilo guys. 1 kilo magana mangipalit. Kay maso na naman to atang akot-kuto no wa. Katasan ang mga sikiting pud. Butang na no. So atan na ibutang na atang kinugay. So 100 na rin kilo guys, kaya kanang 1/4. Kanang 1/4 na ni 25 pesos man. So 100 kilo na rin ay tag 100 agi jang kilo. So mahal-mahal na gazid guys no. Wala gazid brato ron panahon na gazid. So atang ibutang pa rin atang brown sugar guys kare. Tanan na ibutang rin atang brown sugar. Right yan na guys, agatang latik ngarang lamia kaadyo. Magkakugihan dyan is Papa Gabriel maghimog latik guys na. Ang kakugihan maglatik. Lami akaso. Kapit na. Atarong malunod na ninatang ateng. Dinengag nga pilit. Na lami arabazod pagkadengag. Tapod, wow. Sarap paghamanda ni guys. Magkuan mig tablija. Gama mig tablija guys. Ha? Di man ang lit-lit dahil sa mang date. Nag-date pa mi dahil sa abuhan. Mag-date sa mi dahil sa abuhan si Papaday. Ha? Labog na. Mag-date sa mi dahil sa abuhan guys. Mag-date ka na may dari. Ayun sa namang anak. Pastilan. Mag-date sa may dahil sa abuhan. Papa Gabriel. Mangawat mag-kiss guys. Pastilan ginoo ko ha. Di ba po mangawat mag-kiss? Ha? Mag-date sa may dari. Guys, mag-date sa ako may dari sa Papa Gabriel. Jadi sa ako ng mga anak. Aron pa? Mag-date sa ako ta pa. Sige na kanya. Ha? Banga mana? Mga dyan bitaw guys. So, sakto na ning kulo. Uy. Hak man ang watay pang buhi guys no. Maduro kong tag napatay daghing ibuhi kay bala mo.
Lanay ng anak, kung tayo ipamuhi, silang ginukulord. So, patanawan naman sa guys, sinaglunod na to, pilit. Dinangag nga pilit. Oh. Kaya magdit-dit sa midari. Tutuot. O, nagamang ginansya guys, kaan ng kim-kim, magamang ginansyang mamiso, pastilan. Galaman, lami man po na si Zagas nga nina, Star Cup. May choco, dyan ay biskuit. May favorite na kimiyat. Manibulit na ha? Favorite na nimo. Nama na. Napuno nga ni Choco. Choco-choco. Ano ni dyan nga guys? Choco nga na ay milk o choco. Yeah. Milk and choco. Nga nila. Unsa magkaan man tag biko unsa? Oh, lami ang biko unsa sa gula atang aparisan og si Kuwati guys. Sakto ka jo kiting uwan dal sa mga benek-benek ang uwan natay Nawak. pang-snack unsa taud. Nawak. Nawakwak. Nawak na biin na nauwan. Hala, sige. Stilan gino ko Lord. Patakatiwas na to sa taong kan guys, labtanon. Alright, yan na guys. Latik na. Wow. Nagamit ko flashlight guys. Kay ngit-ngit man. So, buwan na dyan papagabril. Pero mag... Dukot. Alright, para sa atang dukot. Okay. So, sa father na dari maglunod guys. Sige, Kaya may mag-video dukot ko. di ay. Ha? Kuman siguro ka dukot. Oh. Halo-halo na dis. Halo-halo na dis. Raga dyan nila miya ka guys. Kaya timing po ka nga ingaro ng panahon. Nga, banak-banak. Valentine's Day po daw. Urot-urot na lang tayo na magkaan ka biko. Ang problema na guys, magkaan ka tagbiko. Pagkabuhiyon din ka man. Pagkabuhiyon guys. Huwag kasi mahims. Dan ito tumbling ang jack. Hindi kami dagan-dagan na noon. Di na ito tumbling sa dagan-dagan. No? Kaya pagkabuhi na ibiko. Na ikuan pa. Na ibdekut. Na guys, na ibdekut. Yes, no? Dukot. Wow. Susubuan ka mo dukot ka nang dukot. Lami man na. Pagkuwag dukot pa. Huwag man ka dukot. Guys na, na dukot. Na, mura na. May dukot, guys. Lami aza pagkadungag. Super. So, ilunod na laman na dari pader. Okay. Wow, lami oy. Sarap. Sarap, guys. Alright. Grabe ka. Laway mo punta. Okay. Wow. Grabe. Okay, din na guys. Wow, arang kalami kazo. Mo pa na sa mahalo. So haloon pa na sa maajo guys. Aroma sagol og maajo. Ay, bubalin ko na tay makaon. Yes no. Wow. Arang lami akajo guys, agamang biko guys. Daghana man dai sa ka kilo. Pero ploy na rin kajo inig birthday natin, nga na ratag handa. Okay na kajo guys, so biko pansit aw. Kahit sa ni ka birthday na to. Hon, kal. Alright, na guys, katang kinalamian nga biko. Wow. Nag-init tapos may guys para sa sikwati. So, timing dyan kaazo, magatang Valentine's Day nga, 101. Alright, yan na guys. So, paano? Alright, so guys, ato nang isa dari gatang bikos baunanan. Wow, namiya. Miya, oy. Guys, bukad ng papagabril. Kay, arong, ha? Ay, 30. 40. Halamiya ka, so pagkabiko guys, nga ni may ganahan. Alam bitong, dritso rawa na lunok-lunok. Di mo nagunok. Oh, lagi nga ni may ganahan guys. Ganahan mo pag og lunok. Pero mas ganahan sa ko nga ni guys nang inato ra bitaw nga pagkuan. Anang lami yun sa pagkakuan na pero puro man na lami basta biko. Pero depende sa magluto guys. May papagabre lami sa maluto biko. Pastilan sa mga takunog baji lutuon guys. Talimaji gay ka. Madali ka pasngan. Bad ko na yung Silia. Guys no, talimayot ko na sa guys na hungog na kalibutan. So diyan na guys, agatang biko, gisud na magbawnanan. Sakto ra gid hag 1 kilo pa no. So sakto ra siya guys, ang karing bawnanan na sa 1 kilo. Kasi babot niya kay hatdan. Ugma. Request ra mo guys, so gun sa inyong ganahan with lunok or way lunok. Eh, depende man sa order, char. Pero luto tanan, 1 kilo. Asukal 150 tanan. 150?
Tiaw, jagi mong lubi. Para mahal na maglubi. Hindi magsilbi, uy. 200. So guys, kinsa ko ito mo order diha kay willing mo lutos pa pag-Abril. Para dahil sa Alicia, di na mo abot-abot ugas ng napita. Yes, no? So asa medyo ganahan guys, kanang ko ano ko mo pili with lunok or without lunok. Kanang ang mga guys, ganahan dyan na kanang di ko ganahag. Ganahan ko guys, ugway lunok. So mo ni si Ja. I love it. Yan na guys, katong kinalamian nga biko. Oh, tug na day. Tug na skim-kim ko no guys. Kanja mag-snack ta na tata. Pidi na guys, katong lamian ka jung si Kwati. Wow, lami. Naguy, higop guy. Higop, nagdadagi ka nagbubalintong guys. Gi ka na nagbubalintong pa. Guys, na nagamang si Kwati para sa mong biko. Ngalami ka adyo. Wow. Sakto ka adyo guys. Perfect ka adyo panahon. Perfect combination. Sa gatong panahon ga bunak-bunak po daw. Okay ka adyo. Yes, no? Yan naguy, higop naguy. Alright, then na guys. Sa gatong lamian ka adyo nga biko. Nagatong si Kwati. Dali na ya. Mang-snack na ninjong tanan guys. Kaya nang tatan. Madyo na natay kasag sa bubulan to. Abo pala. Madyo na nga guys. Natay kasag ibubalintong. Diyan yung padir to. Dali na. Yeah. Alright. So mga antalin nyo guys. Okay. Dahil na kuya. Guys, mang-snack ta ninjong biko. Di arang lami akadyo. Mang-snack guys. Biko. With si Kwati. Ayo. Arang muta kadyo. Si Kuya Kinkin guys, sumandiha ka, ini eskwela man. O, mas Kuya Kinkin guys. Ang tanin jo. May kadyo guys no. Lagi, butsa. Katong batangan og brown sugar agatang kuan guys. Si Kwati. Atong si Kwati guys, ang lami ang kadyo. Lagi. Ano ragatang biko guys ha. Kuha guys, kuha. Nga ang tanin jong tanan. Kumbati pa din. Kaya madyo nang naikasag. Di ba tabang dikuhan? Ika. Kalabian man yung tamis. Lima kalabi. 5? Grabe, 5 sa ka kilong ko. 5, grabe guys. Nawa tayo mahimong bubalintong na ni guys. Kaya pagkabuhiin, magduragan-dagan. Paghutan na guys. Iliya, nga naman ka nag-iit. Butbut sa lubi. Butbut. Ano naman kanina na? Daya, lami ya. Sakto ra. Ha? Kami na ikatog, busog. Wala katang kabubalintong guys na matuog naman kuno siya. Mura. So mga antanin nyo guys, dahil Biko and si Kwati, tang Paris. So muna amang kuha ni Papa Gabriel, handas Valentine's Day. Wala tayo buwak-buwak ron. Pwede kang buwak na to, utot-utot. Wala naman ito. Bala ko na huwag buwak guys, basta na makaon. Correct. Guys no. Ang tangan tabaang. So guys, sakto ra katamisin agatang Biko. Ha? Da, to aning balak nas Gabriel to sud. Asa man ko nang buwak sa way gugma. Balak way buwak basta punos gugma. Guys no. Gugma diri, gugma didto. Ikaw ya? Ikaw, karelate ka sa ikoan. Ning great ba kag happy balintong di na ma? Kuno guys ya, Kuya Gail. Yung mga badjing gamato, yung butbut man hinoy gikaon. Nganta. Guys, kateng Biko ngalamian ka adyo. Manganta guys dia. Faktura katamisun. Wala mga panihang ganahan nga klases pag Biko. Nga ba? Ganahan man nung pag-upin na lunok, guys. Pero mas ganahan sa kulingan ni. Hindi tsura ba? Latikan ka ado. Dahil sa ilunod. Kaado. Nabaw panis buwak, guys. Ug chocolate kay hiniyo muna sa hang kuan, loved ones. Sarabi? Sarama. Ano yan? Biko? Yes, no. Huwag maka labaw na ni, guys. Di man ay mahalon. At least nag-effort man na naghimog ang loved ones. Di ba, padadabs? Kami iya. Higup. Higup ta, guys.
Anong mutak ka so guys? Dari ko. Uy, may alarm na pod. Yung alarm na pod. Sige, manggugbunak-bunak lari guys. May Sukal ni nga ni ma. Mm. Baka nga ni sukal kape. Nami yun guys. Sukal dari. Yan. Sunsang hapon, si Kuya Kinkin, makabuto na rin guys karang naghanam ka doon ya. At panghatdan na tos ubos las nanay. Nani, Makakaan to sila biko. Kaan, dali. Kung imo lagi ko wakwak dari. Himo kang wakwak. Delikado. Mahimo ko kala na ho. Okay. Aslam. Hi, Aslam. Aslam di ay, pait-pait, buti gamay. Pero lami man guys, at si Kwati. Pait man ka tong. Isa. Pari si dari isa kabaw nanan nga biko, orong. Yeah. Isa kabaw nanan nga din na iyat. Ha? Ganoon din guys eh. Na iparis na isa kabaw nanan nga biko. Ngaday. Naong. Parang gagaraan ka so na. Gagaraan ka sa kaso guys eh. Higop be, lami be. Yummy. Basta ka na ni na nauwan ka dumanaw. Na yummy, yummy. Yummy, yummy. Guys, dahil sa napanigahang kabubalin tong katuwog may, kabuhi man siguro nas biko. Stilan. Sa mga pagkayag, mag-ipare si Kwate, pero parisun dito sila guys. Mo dito sila lami iparis. Yes, no? Padir, okay ra ka diha, Padir? Diyan ang gabi eh. Diyan. Diyan ang gabi eh. Kay? Baik ang lawas. Hahak ka sila. Ahak ka sa kapa, sabar ya. Uy, buing. Nandiyan lang nung gabi guys, kailangan ko na siyang lawas. Nandiyan sa manay ka? Oh! Wow, very good. Lami na ikato guys, kaya nga busog na. Pastilan. Oh. So guys, moro na yung kuandrong adlaw guys, among video ni Papa Gabriel Ramis Bay na bubalintong. Salamat sa pag-uban kanunay guys sa mga vlog kada adlaw. God bless na tantanan guys. And amping mo kanunay. See you tomorrow guys sa mga another vlog. Bye-bye na pa. Bye-bye na. Bye guys. Kabuhi ka pa? Abi ko gabuhi ka katahuktan. Bye guys. Pagpisi ka.